And put the drone away. Nice, perfect. Alright, revealing the garden. Stand by. Okay, lingon po kayo sa mountain, ma'am. In 3, 2, 1. Nice. Inhanggan sid guys, sulit agamang pag-arig Cebu kay sila City tagsarap dyan na sila magkuhan po dari. Dami sa Siraw. Diya, usa sa kuhan dari guys, lami ka view. Kaso, kawawan nun diya. Dyan ang nagkuhan guys, diya taga kuhan dari drone, diya taga palupad. Sa mga guys dari. Si Terry sila to yung kuhan, yung masaka pugaran na unsa guys, susuway ko di bangilingig. Guys, good morning. Karon day guys, mga tudemi og kuan guys. Mapas minsan mark adto mi sa Siraw. Kaya nga itong lugar padung dito sa kuan, padung sa Lahog mun siguro na. Ako kumasayop. Nami undani dia picture Ma. Ma, di nga kuan mo lang. Kabayo. Ma, gani kabayo ma. Hala. Ni. Ma. Ako pa ni siya gasugod. Buhat ka yan. Asa man kamot yung ingon? To ara. Picture na tila. Picture na, kau. Picture diha. Kana day. Picture sa day. Picture diha. Isa. Nami picture na. Kaya mo la. Picture na rabi. Ikaw duha na. Picture sa sabit Eh. Kana. Stick mo nila sila tig pang usok. Ano nga po, stick? Mato ba sa tanaw na? Kanin ka. Oo. Enggak betul. May bunga? Ito na mo dito? Ikaw te. Kaya mag-usap sa amin din eh.
Sa kater ka ko picture be. Ato ka. Kuan sa Big Island Cebu. Kasi na. Abi na mo guys, ug dyan dari. Todes pikas pero usar ko ni tagiza guys sa Siraw ug kani. So kani bago pa ning kuan nang gi trabaho nila. Bambo dahil hibi dai. Ini swidro na. Ini swidro na. Murag karon pa jud murag kami pagis dari guys. Manguli na pud mi guys kay moadto lagi mi Siraw kay to zon na to mga pasen. Hain naman kita si Dengo pemanaman. Mga guba naman din ang ilang Sa kuan makita ay din ay sa kuan na location. Braids of Paradise and Million Stick. Mga langga, ari mo sa Braids of Paradise and Million Stick na diri sa Pongol, Malubog, Cebu City. Avocado. Ari na mo na diri si Palanga Freeze Fruit Cake. Yara guys. Yara dia pelangga na. Akan kayo sila prutas. Palangga please. Malagi mo. Libre ko nang biyaba. pag hinilirama, ay sa tinsiki. Karang to, karang. 3, 2, 1. Saka, kapit to. 3. Ito pa. 3, 2, 1. 3, 2, 1. Babay na. Picture na po tayo nga. Background na pang garden. Okay, 3, 2, 1. One more. Isa pa, 3, 2, 1. Isa pa, 3, 2, 1. Video. Motoyo ka drone, motoyo ka. Okay, 3, 2. Sabay tuyok sa drone, then wave, come on.
alas. Kanang kuan, kanang doon. Okay. 3, 2, wave kamot din tuyok. Sabay ito doon, drone. Mana? Ikaw ta, pulo ka. Ngator yapon. Picture. Okay, 3, 2, 1. Apa? 3, 2. Apa happy pose? 3, 2. Nandun ka na. 3, 2, 1. Video. Next. Tama. Opo, kat-kat na yung babaw. Opo, kat-kat yun. Mayroon ko video ko sa ito eh. Water ko, kuan il. Karag-karag. Minhag ka ang anak ba? Tikjaog. Ano may tupo rin? Hala! Naman may tupo. Sige. Atubang sa drone man, dahil wave mong kamot. Wave kamot. May tupo nila. Ano? Sige, sige. Kung nalis, dakang kamot dala, hirapag views, dakang kamot. Asa? Tikas kamot na hirapag views. Ah, ilam ito kay mabangka lagay ka ko. Hold on. 3, 2, 1, last kamay. And push the drone away. Nice, perfect. Alright, revealing the garden. Stand by. Okay, lingon po kayo sa mountain, ma'am. In 3, 2, 1. Nice. Alright. 3, 2, 1. Tapat. Kapit po. 3. Last kamay. And push the drone away. Nice, perfect. Alright, revealing the garden. Stand by. Okay, lingon po kayo sa mountain, ma'am. In 3, 2, 1. Nice. Alright. A few moments later. Sige, mag-iwa ka na rin? Kamay sa mga Ate, kaya ano ka ate? Kaming break dito tutug. Terus yung buo. Naon natin. Napausa o napausa. Naputo ka rin nitin. Kapuwak po kasi. Napausa. Asa yung Na makapuwak po makati. Kasi mo tagaan mo na eh. Kasi mo na tagaan. Sino pa si Ate Esther? Tatan mo tagaan sa tistil nga ugma sa muli. Para makuha niya ng gabi. Harang papaka ng sakat. Hi guys, good morning. Padong na rin mulig buhol. Inday, galak-hilak na po. Ginoo ko. Gana miss taxi. Sila stiri din. Ang ulit na dipod guys. Huwag ko sa hilak na po. Pasam dugay-dugay na rin si Bo. Maghilak to ni si Jack.